Bisita te ka balik. Oh, sir. Sige, sir, salamat sa iyong tag. Ya, usa man kaya nimo mo naog diha? Pag naog karon sa taon. Narang surprise ni Ay, Sir salamat. Idol sa imo tay. Salamat. Ikaw ni bahala ni. Musugo nimo. Oh. Kaya nimo mo naog magpalit. Ha? Dunop oy. Tubig gabi ka dali duloy kay kon. Hawak. Dire? Sus. Grabihan no. Tay. Tay, Sa atong tigulang. tay. Ay, may na ah. Ang buntag sa tay. Na si Sir Idol tay. Na si Sir Idol. Balik mi diri sa balay ni tatay. Para bisitaon, para dalaan og bugas. Gawas na tay. Unsa ka? Nakakalog, nakatulog. Ah, nakabalik kag tulog. Namahaw na ka. Wala ako na, wala ko na bangon. Ha, wa ka kabangon? Wala ko, wala ko na bangon. Eh, wala ko tulog pag-iba. Sa ulan lagi. Wa Sa siya, ulan ni. wa siya katulog basa man gani sir. Basa no. Basa kayo. Lagi nag-inquire na ko dito sa kuan. Oh. Itong Ah, idol ang iyang hindanan pitin sa Lagi. Maglisod gyud siya og tulog kay mabasa man gyud siya. Nya karon pa siya ka tulog. Oh. Oh, bisita niya gi. Oh, sir. Bisita te ka balik. Ah, sir. Sige, sir, salamat sa iyong tag. Ya, usa man kaya nimo mo naog diha? Pag naog karon sa taon. Ah, sa may gibati basin Wala naglain nimong kuan paminaw? Kung kamot, pawa ko na ka. Plasta Basa ko. kayo. Oo. Awan yung mga idol oh. Basa kayo ang daanan ni tatay. Wala daw siya katulog kagabi eh. Oh. Oh, Kaya kaya niya ko, po. kung ko sa kong short nga. Wala pa ko nag-short. Basa yun si tatay. Wala ka nag short. Wala pa. Hubo day karon. Basa ka rin wala nga ni kay. Tagal ko na ito kasi nga na ako. Ah, grabing basa na ko dagan. Ag dagan nga na gon. Tapang ko ni mo pe. Dali. Basta Ta, sa man. Dito kay na ako'y surpresa sa imo ha. wala wala bangon ko ron. Tabangan tika patindog tay. Katindog na ka? Sa akong short. Kung tag ni Ah, mali mong shirt. Basig basa pud to. di diri kini na. Asa man to? Mo jud ni isa nga problema ni tatay oh. Oo, kani. Kani yung iriyahan ni ba? Kani atop niya diri banda. Nga, Bako na ganina sir. oh. Hugma ko na po ni no. Oh, wala na ni sir. Nya, gabi eh, kusog kay ulan. Di jud siya katulog. Ano to? Isa siya sa gihuna-huna na ako gabi iba. Nga unsa na lang tong tatay Jose dito nga perti tong Basa man ni tanan. Tinga lagi ding basa. Unsa man tay nawa na? Tura sa imong likod tay. Asa? Tura, kana imong giulanan. Kanang giunlanan nimo day tay. Ang imong Kana short. mo na. Eh, di itong pula, itong puti, eh pula. Pula? Oo. Oh, may pula dre basig gilabhan nimo. Di diri diri asa? Kani sa babaw dol. Wala pula das kilid. Di Wala ba? iya mo lang gitabil. Wala wala ko lang tubig ko basta niya ko kung Ah, sa man eh. Ah, tubig. Sinayabo. Tama siya. sige rin lang eh, asa ko ni mo be. Oh, sige. Sige. Ang tindog ko. Kaluoy taon. Ay, di ka tindog sarili. Oh, basa man gani sinina ni tatay. Di diri. Asa to mo? Imong shirt. Kana na lang. Wala Ay. gi. Asa. So kaling ano wala asa ko. Sige na imuhang kuan na bagat ay kay nagkuan-kuan ako atong mga hilot nga kuan. Dalo na ko diri si Six muha. ra ba to tay? Six ba ya yun to di ka kabalibad kay. No. Na. Pero ana man to siya nga wa daw problema nga imong kuanan. Abot. Mahikapan daw ang imuha. Ko na ko. Asa na katulon? Shirt na ko ba? Shirt Ivy. Kani lang sa itom. Wala sige lang. Kana lang temporary temporary yung kuan so ta. Ah, pahit na ni tay. Ang kanin mo dili, dala nimo dili. Katong dala nako. Basing na hagbong na to, basing na anod tug baha gabi eh. Ha? Tangag siguro ilaga. Kung sibo dito eh. Kay di di mo og dagli. Unsa man, ilisan pati ka? Dili. Ah, sibog tika Inaog dre. siya. Gamay abante idol. Kanin mo. Para mo bita yung tiil ba. Ang gawas ko. Matay og day salug nay sugsug dre imong kuan tay mapuno nig sugsug imong lubot ba. Wala palit gabi sa hangin. Na Grabe sa libo na gabi diri abo kay Ah, mailhan man basa man tanan. Ibalan wala yun. Wala gyud wala gyud exempted sa ulan ba. Kabir kabir. Suba tong hangin na gabi mo nagtutuyok ang kuan ba. Unsa man maglungag ta? Ha? Maglungag ta wa man pud may trabaho ron. Ay, timing ka idol. Maglungag ta. Kabantihin na lang siguro Dito lungan. balay maglungagoy. O dito. Bilang na si tatay. Bugas sila no. Na may bugas dito. Oo. Napuri bugas dani mo itong gidala tong una. Oh, Dito na maglungag. mahadlok po kumusaka di ay basing ma Mahugmak mo idol. Mahugmak ha. Iyahar ra ba Kuto, ya? ikaw Iyahar ra bang testingan daw na kog saka tay be. Na. Og di ba mo kuto-kuto? ay kumpiyansa dol kay murag Ikot. Asa. bukat baya ka kaysa siya ha. Na. Maayo man siya kay Kagaan na tignan ko. maayo man si tatay kay gaan-gaan. Kuan ya basi. Basa gyud ay di diri tanan tay. Di po na niya nato mahalay tay. Ha? Sa may kuan na ibulad-bulad karon kay init man. Na bahala siya biya. Bahala ni mo sa mauga siya sa dili. Ay, Ano. gikit-kit naman ang ilaga tay. Uy, kumpiyansahan din nimo na imong kuan tay. Na mo gani gabi patan. Kasi kalingawan na nagkitkit sila ga diha. Patatong Naman bugas. day kay mga amigo di ari tay. Na kay binuhi di ang amigo. Na kara gabi lagi. Idol, oh, palihog kog dawat idol. May ilaga Nana. dili. Mahadlok lang yung kandol. Ireng ilaga. Ay naagi da ilag, ah, naagi da kuan. Kitkit-kitan. Nakikitan, delikado na. Basig ma Wala na. Ni, gunitan tika. Ulaw ni si tatay sa ako ba. Ay, ulaw-ulaw tay kay gikan man ta sa kuan pod. Kabus pud ko sa una. Nasa ko sinilas. Ah, nakita nimo. May gani wala na anod. Nato slip ay Ano lalo. man yang No. sinilas? Na diri do. Yang chinilas. No, may gani wala. Padpad sa Malayong dapit, ah, dito Oo. yun sa ubos ni Pangitao. murag isa ray. Andrea. Asa ka tong isa? Na number. Na, Aw, mo na ning lalisunon. Asa ka tong isa? nawa pa yun. Kay wala. Nawa mga idol. Ngita na putang sponsor, sinilas ani ron. Sinasilikod to. Taraw daw dito agoy. Dito na to nasangit siguro sa unahan. Magpitsaw lang tatay niya, butang na itong itlog no. Oy, pagkalami nga pa may pakuan. Sige, may gay timing pod yung walay Ang imong duty si- vitamins tay nahurot na. Na dio. Imnon to nimo tag mataguman mo kaon. Kay pampabaskog man to. Kinang Mani na ra ba tong magmasad sa imo, nya madili ka baskog Gani, oo. patay. Ato tay pailot yung baga nimo kay mao man na isa makapitsido sa imong lihok. Oo. Napay nabili. Naagi ra yung tatay. itlog, oo. So sayang nga na kuan, may pagkuan naman dol para maluto. Sugulan kuan. Ay gutsaw dira sa kuan. Ang imong pantay. Na, nahurot na nito nimo. Ay kani na kiragon gabi gahapon na wala man inon. Oo. Na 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 daot. Nadaot? Oo. Taraw daw diha dol, basig nabasa po na yung mga ang mga tambal. Ah, gay. Ay dara. Na nasipag yun mga idol, nasipa. Nasipa ay Nasipa. So, salamat. Nara, kumpleto pa gyud. Salamat. Wala na dala sa baha. Ko kuan ang tambal ra nga po kog pitsaw nya maglungag ta. Dito lang sa inyo siguro koy. Tao ay ganin. Sayang kay tambal. Kamu pa, kauban pud mo dol. Uy, gagaw na ko ni sir. Diya ako ng puyo. Kauban mig trabaho, ah. Naman may mga trabaho ni ron. Totoo ng gawas. Tama gawas ta. Oo. Bili na na imong kuan. Ibili na na imong Oh, lagi. Dapat imong habol. Apa man ni pitsaw. Bili na na. Mapilit. Mao ning sitwasyon ni tatay diri sa ating ulan. Perting bahaa gabi eh, perting basa ang higdaan. So takili din taon. Wala nakatulog, karon lang nakatulog buntag sayo. So timingan paabot na mo, disturbo na mo. So sa tatay na surpresa nga niabot mi. May nalang gani naka bakante pod si Idol Mason, ya naay kuan. Ah, wala wala siya kuan trabaho karon nga adlaw. So naubanan ko niya. So maayo kay para makuan asikaso sa tatay karon. Ah. Kana. Kaya nyo da, sir. Okay ra, Dol. Sa dulong namin gawas. Tara, magdungan sa ta. Goy, walay dungan dito, goy. Tara. Nagulay ko gabi. Nagulay ka karong gabi? Gabi eh. Nahulog ako ng bulkan niya. Niya po ay pamahaw. Yan eh, asa man ikaw ano ni? Tara ni kuano. Hinay, hinay. Oy, hinay na lang. Gabi kan, bitaga ni kay ning hubas na gabi kon. Gani gabi eh, lalom kayo. Tagatuhod ang tubig. Ah, dire. Oo. Sus, may gani uma abot tong iyahang higdaan dito. Ayun say katakiliran ta. Mabaan diri ah, dito ah. Narang surprise ni Ay, Sir salamat. Idol sa imo atay. Siya ro. Di sa nimo hunaw-hunaon ang pagbaligya og kwantay. Saging. Di sa nimo hunaw-hunaon ang pagbaligya og saging. Ang imong hunaw-hunaon nga mabaskog ka. Makarecover ka. O makarecover ka o na imong bugas. Ang goy. Nga surpresa na na nako si Muha. Uban si Idol Mason. Mato akong gi kuan si Muha gi promise sa imuha tay nga bitbitan ti kag kuan. Mayuhon para in kaso unsay kuan. Hangyo na lang tadi kay kisa to dol. Yung babae. Antilin. Si Ilin ba? Nga naman. Atong pagpapaapilan na lang ka. Ay, nagkuha mo naman ako silingan. Kay, iwa mo nagkuha dito. Siya laha. Tud, anturan tud. Wala ko na nga. Nandito. Kano? So wala pa kay kaon ron. Ang pila ka adlaw. Kaya mo naglungag pero Kaya na nimo maglungag. Kaya lang yun ako. So unsay Asa mo ka maglungag? Di ako itong may ulan. Lungag na ako. Kung unsa man eh plano Wala, ni Di talaga na ako dito. Wala ko nagkaon dito. Pareha ani magsige magugulan. Para ano, wa kay tulog ron. Di naman ko na, uli diri nga itong isa. Ah, muli na kinsa may muli dire? Itong gagaw na ko. Ah, duha na mo dire. Oo. Ah, mas maayo nga nana kay ka. Itong tulog ko bi. Ah, dire sa natulog gabi eh. Hindi ako natulog. Dire ka natulog. Ah, maayo maayo maayo. Maayo kay muli na to. Kay kay naka Kalp sa panaka karon. Kay lisod buya kay mo sitwasyon tay nga wala kay ka tabang. Pareha aning ulan-ulan. Kaya ako naglungag pero nag kanong lagi mukha na ko sa kadlaw sa kakaon nga nako. Ah, man. Ngano man? Mag mo kay sa apil ko. Ah, pamahaw pa nito panahapon na. Oo. Isa lang ka adlaw magdigawan, magluto. Oo. Ay, isa lang ka bisis. Oo. So daghanon na lang nimo imong pagkuan. Kaya ron di na tagdoble magluto-luto. Na okay ra sa imo ha, unsay maayo ani. Ah, nagplano magud mi pero nga ibilin dito kay kuan. Ay, ayaw Bilin. na lang dito. Pero yung nimo di na lang. Di na lang. Sige kay. Sa ikaw may akong giagad. Oo. Oo. Mga gyapon dito gyapon dito. Wala may karon tadtaw malakaw na Ah. sa hospital. So kani masipti nimo ni kay basig mabasa. Oo. Kay Tigil mo tay. Basig pa. hiluton pa baya ka. Si Anihan ta kag kuan diri manghihilot. Ako tong istoryahon to dito agihan to na ako basin unya para mahangyo na to iyang bakante nga adla oras para maano ka diri mabisitaan ka namo diri nga diretso pahilot di man pwede na di mahilot ni mga baga kay nagbikilado man imong lihok, nagplan. di ba? Sa Mga pila pa na ka kuan tanaw nimo mga pila na naka simana. Kabintulo na kakatulunan ni. Tulo na ka bulan? Di katulo ka simana. Ah, makaya pa na. Anhi siguro na mo. Katong pag-una siguro niyo dulo katong panahon na. Tungo nanuroy pa ka. Ha? Katong nanuroy pa ka, wala pa ka nasakit. Oo. Eh, pagulin ako, Sabado man to. Pagulin ako, lahi ko mo kung lawas. Pag init kayo. Ah, pag Sa init ko to. pag tin pag tigda na ko gabi, wow ko ba kung buntag, antod antod. Mo na to sugod. Oo, oh, ano sugod kong kuan kay Sabado man. Na unsay kuan nimo masipti nimo ning bugas, asa man nato ibutang? Ha? Asa man nato ni butang ng bugas, kay mabasa diri. Ano siguro Sa may mayo, kun diha. Kasi mahangyo nimo nga kuan. Diha nato ibutang na lang para safety. Para kay kung wala ba yung makaalam sana kung mo kuan mulakaw, mo duty pug ko. Ang lagi. Unsa man mahangyo na to diha? Diha na lang nato ibili ng bugas. Abri man ka. Wala di ano sa gawas kay pagabot ni karon falsa na ko siya ha. Kay sila do man Ako niya. na ko si Mondragon dito ha. Kinsa may puyo No, diri? Kay basig mo ulan, wala pa siya kauli. Ulit to karon. Ah, muli to. Ipalsa lang nimo. Oo, di ako butang sa buwan. So pasabot nimo, diri diri na lang katay, diri na lang kamo mangayo dito, manghasol dito. Na ang pangutahan na diha. Kaya ba nimo magluto? Nga basa ba yung ulan? Kaya yun ako basta hinahinay min ako. Nga ang imong igagaw unsa man to? Di, Maabot to. nagkalot mo pa man to. Nagalot? Kalot sa para sa full slick ba? Ah, na na nagkuan, nagpakalot. Oo, nagpakalot niya panakan mo. Sige, sige. So, ha? Udto man to huli man to karon. Muli ito karon. So, so, so mo lagi tong ni kuan ko balik ko diri pas wa, tumiagi pagkaugma to wa din ko kabalik kay napitsido po ko sa akong panahon. So karon lang gyud ko nakabakante. Sige lang. Padulong pa ko sa duty. Gihapitan ti ka. Burot diri banda oh. Ulan. Dili, dili normal. Ulan init po ginasagupa ning tatay og pagpanarbaho gud para ma para matawid ang sarili, ma makakaon ana. So salamat kayo sa pagsuporta ninyo sa Katabang Real. Og unta magpadayon si Sir sa pagtabang dari kay ang balay ni tatay. Tay. Una. Katong kuan Ang ko. aktivitas. Tayo na ko sa mga Salamat. diklopinak. Idungagan lang nako kay Salamat. di, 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 diklopinak. Una pa Tama gyud ba to? tambal gidala si So Sir. karon nagdesisyon man ka nga diri lang ka. Ha? Hindi rin. So pasabot binlan na lang tiga diri og panud ani mo. Ha? Ikaw. Oo. Na. Mutong lang yung balay mo mura. Kay imo mang desisyon nga diri na lang ka, di na lang to ibilin dito sa imong silingan. Hindi rin. Ha? So sige, akong estimate na balik ko diri monitoron ti ka ug napa ba kay panudan ug kuan. Kani siguro ma Dugay tas pa yun na. simana unsa man. Asa ah, dugay kayo no. Kung bukas Dugay ni mo rot. Wala kayo na labtan no kung Wala isa. pa kay tumahayatong nga isa. Wala. So ay mong problemahon ang sudan na lang atong monitoron karon sa Akan na, karon. sudan. No, importante kayo no. Oo. Tapos tambal, Kape. tambal tapos kape. Oo. Ah, sige sige ako nang ano pagbalik. Wala wala yung kanon basta may kape yung kumpul ka. Napa may Milo dito timplay sag Milo si. Wala. But nila kape misa. So, Di na. Palit lang kag kuan, sudan. Eh, kuan na. Oo. Mo mo na importante. Tapos na naman tayo kanon, na naman tayo bugas. So ang ato na lang kuan. Sige, kay monitoron ti ka. Sige lang kay nangita na kog maka kuan ani, maka sponsor tabang-tabang nako, maka panday o maka-repair nimong atop para maalisda ni atop Wala nimo. gyud Kay mo gini mo problema nakita ti ka. Ha? Apit ko na hilak kape pag nabsan ko ulan dirag. Apit ka ni hilak. Ah. Grabe ba? Oo, ang baha diri kape. Nabot diri Kung tuhod na ko. taga tuhod. Pero ang imong higdaan wala ka naabtan. Na, no, mga ni nula ka ko paingon diri. Tawag gon, tabang ko ning gon. Na ako tumisa. Iabri na ko. Gagaw niya. Ah, itong igago niya. Iabri na ko. Naabot ang imong higdaan sa baha? Itong dili ang hangin dito paingon ang tubig. Oo. Kaya sok-sok sa kumigda na ng ulan na diya. Tabangon ko ay. Oo. Wala itong guhanta kay basa man ko tanan. Basa tanan. Apil kong ulo. Tapos mo Basa tong yun. nibalhin ka. Oo. Karon pun mga alas 5 tanaw na ko kung okay na anak ko okay na manin ako balik ko tulog diha Oo. ay no, man sa kilid pero kata kita may ano ni na kay basa. Ah. Ah, So katong desisyon ni Kuan, katong gayong tag-iya di sa balaytay nga ipapuyo na ah, si dili Mama. ko kay Dili ka. uli man sa dili. Ah, nagauli siya. Oo. So di ka gusto mahasol siya. Di ko daghan istorya. Dili ko gusto kung daghan istorya Di ka gusto dahil istorya no. kay lisod kayo ay ko. Wala di ako namatay kung payag diha gyud. Ah, layo pa kayo na tay. Ayaw. Na. Ay, ay, baka Ayaw pag wala naman tay Ginoo Ayaw tay. sa- Oo. Naman tay Ginoo. Di sa ko musugot ni mamatay din ka. Taya, ayaw sa kay pag nai kuan mo nang gina-monitor ti ka kay ko gusto nga mawala ka, Oo, bigo mawala ti ka. Oo. Kay basi kuha tong kuha to sa tanas. Oo, ayaw lang mo sa ako inom si Satanas nga dili lang mo sa ha. Ayaw lang sa Basi kiingon siya diha ka kutob sa imo. dili. Ah, ayaw lang mo sa. Ayaw lang sa. Ako sa hangyon si Satanas nga dili dili lang mo sa ha. Na Gusto na may na ako Ginoo. magkita pa ta nga manuroy pa kay saging. Oy. Oo. Ano? Gusto pa man kumukaon sa imong saging. Oo. Sige. No. Sanay pa Ah, na. sige, paningkamutan nimo na nga maayo tika pa-repair na to na imong mga baga para makabalik na kag paninda. Kini ko problema ko. No, sige lang. Ah, kabalo gyud ko na nga nakabikil na si muhang kuan panglihok. Na, kini kung payag wala. Tapos payag, oo, sige kaning atop nimo nangutana na ko dito. Grabe ning hayag ning gabi. Sige, Ana mo na yan. yan. Sun sa iyang atop dol. Payag ni tatay, mga idol. So mo ni ang balay ni tatay. Pinagtampi-tampi na yero lang, mga idol. Oh, tarawa diya sa taas, idol, oh. Makita ninyo nga gipatong-patong ra mga sining taon. Kani paghangin ani, idol, sigurado kagabi Sa libo. ana gyud dito ah, tanan basa man tanan pati yang higdaanan, mga idol. Oh, Itong hangin. hangin. Nya, Kusog ang hangin, di ba? Nangahapi gali ang kuan. ang tubig po dari mo Good pod. kuan jud pod mo basa. Taas, oo. Basa mo taas sana nihupa na ang tubig karon kay adlaw naman pero kagabi pag ulan diri. Pwede niyo kuan taasa, O uno kusog kayo. jud kayo ang ulan dari. Basta kunang dunok. Kung bahala lagi basi ng panahon na abutin dunok dunok diri. Ay, mao ba? Eko. Ah, sige, salamat. Yatod sa nako si ah, si kuan na lang. Oo, sige, sige. Kami na lang, Dol. Oh, Kami na lang ni Kuan. kay magpaabot Ya, na kita to. to, tro. Ah, sige, sige, salamat, sir.